Syudad na gajud ay diri guys. Kay ngano, nawagtang mi. Pamalit ko. Ako nalipong naman ko. Ano yung ginahaya na? Ikaw ba? Mga buwan. Taas naman sa level dire. Taas naman ang level mo ng bugnaw. Half vlog. 3 kilometro. Mahaplag 9 kilometers from here. Lang siya. Daliman mo. Kaya mo. Susuloy pa mo ni. Sa kinatawira. Makakit up naman ako. Asa? Kinatawira. Duwa ko. Balik ito. Layo ko. Nanam na si Babaw. Umaw lagi. Sa ibabaw naman ta. Di ka na tutubos. Nay, kabadyo. Kabadyo, kabadyo, kabadyo. Akan nilutaw mag-picture, oy. Uy, awa. Lo, lo. Uy, unsa man na? Ano? Patay. Unsa QR code? Oh. QR code na, nay? Sa baybay? Awas baybay, nay? Oh. Or kuan? Aw. Sorry, baybay, nay. Sa baybay? Sa baybay, nay? Mm. Aw. Mayo nagdako. Kay wala ra may ako. Gaso, boss. Ha? Gaso mo. Bye-bye. Gabay-bay ra. Maso pa dong. Kaya kami sa kluban. Mag-passport. Ama ni din eh. Naka. Liko. Ano di pa doon sa baka? Mana baka tumingaw. Adlaw ko din eh. Makakita gani ko tanom nga mga bulaklak yun. Ganun nung ati. Buwan. Ini. Gusto niya mga tanom nga bulak. Mamulak. Lisod dyan sa pumirtik din eh. Kali ako ka tumatik man. Ito ang mundo ka to. Terus marusip birto na. Ubirtik ka na sa birto. Ubirtik pag birto. Bos na dito. Nan umo ato sa tumoy tang hawa na yagianan. Hinay man ang saka na. Sabi dyan ba yun? Lungsong naman butaw, ano man tayo pasaka. Abutan is abuyog, sige na itang naging ane. Ade ay. Na, tanawa, sunes. Cargo. Dito ni Glory. Yung ganito bigas. Adyo ko bertik berto. Adyo ko bertik berto. Lima. Eh, basin ang kalsada din eh. Lima. Pag sinato na po. Di right here. Ako na ni kalsada dire. Oh, di na naglam lang pa. Ay, nako. Ano ka? Overtake. Ayaw ko overtake. Overtake. Overtake ka? Okay, overtake. Poste mo. Gusti lagi, katlutang. Wala nang malipong ako eh. Ajog dihag lubertik kung naa sila diha.
basing matumba na sila. Ha, tiyaw mo na. Dito na sila mula passport. Oo. Tinga na na ila. Sila. Padok mo, uy. Lagi, hadlok ay. Adyo na bito. Lapin na siya. Matuwa na niya mo. Oh my God, mga lalo. Mga nervyos mga tayo. Ay, Ako, nakakaroon. Pero ay tabi ko mahal ako. So yung mga anak na mo. Hinay dyan na sila nung magpadagan. Oo. Ay, naku. Sila. Napot na nila kuha nila kung sa nga kuskon. Balim. Balim pala ng poste, kapayag sila. Imang nervyos ang atong mga. Ay, ginawa. Kinon, tawas picture, oy. Kinon. Nato, apa sila nga to? Apa sila nga to? Kinon, pag-picture ka rin. O apa sila nga to? Laas. Kurang ganhira ni Koto. Wa na kaadyo nga to na. Kode, George Malay. Hmm. Awa. Ako no. Kuhan na dia. Napay kuhan dia. Kuhan dito ang kuhan. Dito kuhan. Oo. Hi guys, di ami sa MacArthur Park. Kauban ang ako mga pagkumangkon. Padugo naman ni siya. Dito naman na ni siya. Layo, sa una na. Oo, layo pa siya. Roberto. Ikaw. Tingog na. Nagkaabot sila. Ganahan sila na picture na sila. Nice kayo. Ngali na mo, ayaw ra mo diha ah. Di ami ngari ang guys, paingon na sa estatwa ni MacArthur. Agi ra daw tangari, abe. Habi agi unsay agi. Ay, may kanin mo balik ba tangari ay nagkagabi? Aw unya hapon. Oo. Aron. Dili na. Dili ta paggabi oy. Sangari na sa MacArthur statue. Naman po dahil nanuroy. Nag-picture ng hapit. Ayaw ko na mag-roll diha. O, pa-picture mo. MacArthur, I'll shall return. Di agad jud ni sa syudad.
Syudad na jud ay diri guys. Kay ngano, nawagtang mi. Ah. Asa kami paingon. Nawagtang ang aming driver. Merkado ni. Oh, first corner. Pin ba pin? Oh, lagi. Thailand.